World Evangelization, Lecture 12. Ang pagbalik sa Ginoo ang evangelisasyon sa atong mga adlaw. Unang punto, ang pag-abot sa Ginoo. Sa wikang Ingles, the nature of His coming. Paano nga babalik ang Panginoon? So, unsang pamaagi mo balik sa Ginoong Hesus? Luke 21:27. Nianang panahon na makita nilang anak sa tao nga moanhi sa panganod nga adunay gahom o dakong himaya. Can you imagine? Iyon sa man paggayag ni Ginoong Hesus ngadto sa langit, mauusab ang iyang pagkunsad gikan sa langit sa iyang pagbalik sa ikaduwa nga higayon. Acts 1:11. Mga taga Galilea miingon sila, nganong nagbarog man kamo dinhi nga nagtan-aw sa langit? Kining Hesus ang gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mo balik kasamang paagi sang inyong nakita kaniya ngadto sa langit. Naitabo kini in the 40th day, ka 40 ka mga adlaw. Mikayab si Ginoong Hesus. Gani ang mga tinun-an nagpaabot. Hello? Pero ito yung punto nga nagpadayag ang Diyos kinaaga siya mga anghel. Nga atong kinabuhi, kinahanglan nga magapadayon. Kaya nga naman, si Jesus na mikayab, siya usab magabalik alang sa kaduwang higayon mga minahal. Matthew 24:36, 42, and 44. Walay usa nga nahitbalo ni adtong adlaw o takna. Bisan pa ang mga anghel sa langit, bisan ang anak, kundili ang anak amahan lamang. 42. Busa pagbantay kamo, kay wala kamo mahibalo kung unsang adlaw mo abot ang inyong Ginoo. 44. Busa kamo usab kinahanglan nga mag-andam, tungod kay ang anak sa taho mo abot sa takna nga wala ninyo damha. Nagkiskot kita may tungod sa pag-abot sa Ginoo. Sa 36 makita nimo wala na nahibalo. Unsang oras unsang takna. Sa 42, wala kita mahibalo. Busa yang pagbantay kamo. Sa 44 unsay giingon, kinahanglan nga mag-andam kita. Tinuod ka na igsuon sa ato nga tagatagsa ka mga kinabuhi. Ikaw-apat nga punto diri sa Matthew 24:14. O kini nga ebanghelyo sa gingarian igawalis ti buok kalibutan, ingon nga usa ka pagmatuod ngadto tanan nga mga nasod o unya ang katapusan mo abot. Kaya nga imong tan-awon ang maong libro nga ato ang gigamit sa atong pagtuog gitawag World Evangelization in our days. Tanan-tanay sabot, nakasabot na sa gitawag World Evangelization. Pero ito yung punto in our days sa atong kapanahunan og mauni kinaiya sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ikaduhang punto sa atong pagtuon may tungod sa iyang pagbalik ug ang World Evangelization in our days. Ikaduhang punto, ang pagpakigsaad sa iyang pagbalik ug ang pagtuo sa iyang pagbalik. Ato unang-unahon ning una, ang pakigsaad sa iyahang pag-abot o pagbalik. Kinsay nagsaad nga mobalik? Who promised? It's Jesus Christ. Hindi mo na promise og tao. Ang nag-promise si Jesus sa ato pa kung siya nagpromesa niini, siya may magatuman ini. Matthew 10:23. Sa diha ka kamo pagalutuson sa kadapit kalagyo ngadto sa lain. Sa pagkatinuod, sultiando kamo nga dili pa ninyo mahuman ang paglatas sa mga syudad sa Israel hangtod nga moabot ang anak sa tao. In short, ang ayan lang yun nga magpadayon ta sa ato ang buluhaton. Matthew 16:28. Sa pagkatinuod, sultiando kamo ang uban nga nagbarog dinhi dili makatilaw kamatayon hangtod nga makita nilang anak sa tao nga moabot sa iyang kingharian. Praise be to God. Mapabuhi man o matay tang mahibalik sa Ginoong Hesus. Ano ang pinagkaiba? Ang importante nagtuo ta kung kinsag unsa na dawat nato sa Ginoong Hesus isip atong Ginoo mangluluwas sa ato ang kinabuhi. Matthew 24:34. Sultiando kamo sa tinuod kini nga kaliwatan sa pagkatinuod dili mahanaw hantod na kining tanan mahitabo. Unsa may mahitabo? Magbalik mo balik sa Ginoong Hesus sa dili madugay. Mark 9:1. Og siya maingon kanila, sultiando kamo sa tinuod, ang uban nga nagatindog dinhi dili makatilaw kamatayon hangtod nga makita nila ang gingarian sa Dios nga moabot uban ang gahom. Mark 13:30. Sultiando kamo sa tinuod kini nga kaliwatan sa pagkatinuod dili mahanaw hangtod na kining tanan nga ang mga butang mahitabo. Balikon ko pagpangutana. Kinsay nagsaad nga moabot? Kinsay nagsaad nga mobalik? Si Jesus Christ nagsaad nga mobalik. Kay siya nagasaad matinumanon nga magabalik kayo. Ikaduhang punto ilalom niini, ang nagtuo nga siya mo balik. Acts 20:24. Apan giisip ko akong kinabuhi nga walay bili basta lamang matapos ko ang buluhaton na gihatag ni Ginoong Hesus kanako nga mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa grasya sa Dios. Kano sa igsoon hitabo nga ang kinabuhi sa tawo walay bili.
Ang Biblia nagtudlo nga ang kinabuhi sa tao bililhon kayo. May numdum mo sa 100 sheep. Gibiyaan ni Ginoong Hesus ang 99 gipangita niya ang usa kay nganuman. Importante kayo ang kinabuhi sa tao, pero niining mahitungod sa pagbalik ni Ginoong Hesus nagisgot kini mga igsuon kung unsa kita kabililhon. Meaning ang tahas ba? Tahas. Miabot si COVID-19. Kuno na igsuon. Daghan nga mga simbahan na sarado, daghan mga misyonaryo na ngamatay, mga pastor na ngamatay. Murag makaingon ta, mauna ba kahani? Wala ba kini katapusan? Tanawa igsuon. Pero balikon ko. Nakita ba ninyo nga karon nagabalik na ta hinay-hinay sa gitawag nga normal? Ngano man? Ang kinabuhi kinahanglang magpadayon taliwala sa maakulian nga papwedeng may tabo sa ato ang kinabuhi mga minahal. Ang ministry nga gihatag o ang gahatag mao gayud si Ginoong Hesus. Nakasugod ka? Maayo. Pero igsuon dili ikaw may magtapos. Alagad sa Dios asa maakaron, ang nagsugod og maayong buhat nga na kanimo isip usa ka pastor o usa man ka alagad ordinaryo man kun unsay pagtan-aw sa uban, ito yung punto igsuon, dili ikaw may matapos. Ayaw surrender, padayon sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios. 1 Corinthians 7:10-31. Ang buot mong ipasabot mga igsuon mao nga ang bubo ra ang panahon sukad karon kadtong adunay mga asawa kinahanglan magkinabuhi nga daw wala sila'y asawa ug kadtong nagbangutan ingon nga wala sila kadtong mga malipayon ingon nga sila dili malipayon ug kadtong namalit og usa ka butang nga daw dili ila ang titigan sila nga nagagamit sa mga butang iya sa kalibutan nga daw wala maglinglan ini kay kining kalibutan na sa iyang presenteng porma mahanaw man. So ipasabot abnormal na karon ang ato ang kalibutan. Critical na kaayo. Makita ba ninyo nga kanhing kultura, kanhing pamaagi sa at pamatasan, kaniadto dili na pareha karon? Diri makita nga dako kayong kausaban. Ngano man, balik ta sa gitawag nga Noah's flood, ang pagbaha sa kalibutan. Ngano man, kung tan-aw nimo ang Biblia nagtudlo Genesis 6:5 na bisan pa man sa una-una sa mga tao hilabihan kadaotan. Og maunay nagapangitabo karon sa kalibutan. Kritikal kaayo karon mga igsuon ang ato ang kalibutan. Kumusta man kita? Kumusta katong kinabuhi isip alagad sa Ginoo? James 5:7-8. Busa mga igsuon og pailob hangtod sa pag-abot sa Ginoo, tan-awa kung sa unsang pamaagi ang mag-uuma magulat sa yuta nga mohatag sa iyang bililhong abot ug unya usa siya makapailog sa tig-ulan, sa ting bunlak og tigpamulak. No, tinagsaon kamo usab magpailubon og magmalig-on kay ang pag-abot sa Ginoo haduol na. Ano yung keyword dere? Patience. Pagpailog. Nagamit si James sa Santiago og panag-ingnan. Yung formula sa mga farmer, unsa ang farmer sa Bisaya, mag-uuma. Kinahanglan ang pagpailog. Na ay insakto sa gitawag principle of sowing and reaping. Magpaabot ka. Unya sa verse 8 nagisgot og duwa ka mga bahin. Unsa man ang pagpailog ang pagpagbarog sa ato ang pagtuo mga minahal. And then 2 Peter 3:13. Apan ayaw kalimti kining usa ka butang minahal. Mga higala sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig. Ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Unsay pasabot? God owns our time. Usahay bitaw mo rag maulaw ta. Na ay mga foreigners miingon, langay-langayan man kayo mga Pilipino. Pag mag-meeting og alas 8, alas 9 na mo nga. Hello. Matuo mo sa dili kung kita nangalagad diya nga na sa Ginoo. Wala giingon nga American time, Filipino time, Korean time. Ang naay gitawag on time. Ang tawag ko nan, Christian time. Hello. Verse 9, ang Ginoo dili maglangan sa pagtuman sa iyang saad, ingon nga nasabtan sa uban sa paghinay. Siya na pailubon kaninyo nga dili buot nga adunay malaglag kun dili nga tanan makadangat sa pagginulsol. Nalangay, yes tinuod. Pero unsa may rason sa pagkalangan sa pagbalik ni Ginoong Hesus? Tungod kay dili siya buot kadunay usa nga malaglag diha sa linaw sa kalayo. Verse 10, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan. Kawatan, thief. Ang kalangitan mahanaw uban sa dinahunog ang elemento pagkalaglagon sa kalayo o ang yutog ang tanan nga anaan niini madayan. Magpahibalo ba mo sa akawatan nga mulungkab sa imong panimalay? Dili. Og maori kini ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa akawatan.
11 tungod kay ang tanan butang pagraglagon sa ingon niini nga paagi unsa man matang sa tawo nga kinahanglan nga mahisama. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan og Dios nun. Ito yung challenge sa ato ang kinabuhi. Kung kanusa man mo balik si Ginoong Hesus, oo, magabalik kanusa ugma, sunod ba o kanusa man, unsa bang tuiga, ang importante kanunay tang andam. Mahatag nato ang atong kinabuhi nga balaan o Dios nun. 12. Samtang nagpaabot kamo sa adlaw sa Dios o padali sa pag-abot niini, ing anang adlaw magadala sang kalaglagan sang langit pinaagi sa kalayo og mga elementong matunaw kainit. 13. Apan sa pagtuman sa iyahang saad, kita nagkapaabot sa usa ka bagong langit ug usa ka bagong yuta, ang puloy-anan sa pagkamatarong. Dili ba nindot kaayo mga minahal nga pagdasig para sa usa-usa kanato? Nga ang kamatayon sinugdanan lamang sa atong bag-ong kinabuhi uban ang Ginoong Hesus. Igsuon dili ko motuo nga kaning kalibutan atong gipuy-an na mahimo kining paraiso. Kay ang Biblia nagtudlo og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Para kinsa man, para kanako, para kanimo. Revelation 22:12 and 20. Sa 12, tanawa, muanhi ako sa dili madugay. Kinsay giingon? Si Jesus. 20. Ang nagbatuod ni ini mga butangan na ingon, oo, muanhi ako sa dili madugay. Amen. O marika, Ginoong Hesus. Mara na. Ito yung revelation ng Ginoong Hesus ngadto kang John the Beloved. O dili nabati nato kung unsa ka tinuod gisilyohan mismo sa pulong ni Ginoong Hesus nga siya magabalik sa dili madugay. Ikatulong punto, ang kinabuhi ni adtong mituo sa pahigsaad sa iyahang ikaduhang pagbalik. Pangutana, nagtuo ka ba nga mobalik si Ginoong Hesus? Tan-aw nato in Matthew 25, 1-13. Di anang panahon ng gingharian sa langit may sama sa napulo ka mga dalaga nagdala sa ilahang mga suga ug nanggula aron sa pagsugat sa pamanunon. Ang 5 kanila nga mga buang-buang ug ang 5 nga maalamon. Ang mga buang-buang nagdala sa ilang mga lampara apan wala magdalaglana. Apan ang mga maalamon dalaglana sa mga tadyaw uban sa ilang mga lamparahan. Now, adunay pulo ka mga berhen. Ang 5 gitawag siyang danghag. Anong danghag tungod kay wala sila kapangandam? Ang laing 5 nahimong maalamon tungod kay naa sila'y andam tagana nga lana. Nya matod pas pagtuon sa verse 5, nalangan ang pamanhunon. Unya sa nitabo na hinanok o nangatulog ang mga dalaga. Verse 6, sa tungang gabi ang singgit milanog ania na ang pamanhunon, gula ug sugata siya. Unya ang tanang mga berhen nahigmata og giandam nila ilang mga suga. Now, ang mga buang-buang mingon sa mga lamon, atake kami. Atake kami sa inyong lanas o gaamong mga lamparahan. Mapalong man, tinuod. Kaya nga naman, wala mo sila reserva. Mingon ang mga maalamon, dili. Mitubag sila. Tingali, dili paigo alang ka na mo. Hinuwa, adto ka mo sa tiyangge, pamaligya og lana og palit ka mo dito sa inyong kaugalingon. Tuod man, samtang nagpaingon sila pagpalit og lana, miabot ang pamanhunon. O ang mga ulay nga andam misulod uban kaniya sa kumbira sa kasal o gisirhan ang portahan. Hello? Tanawa. O gunya, sang ulihe nagabot man ang iban. Ang uban ba? Katubang napalit ang yangki. Nanuktok sila, ayo, sir. Mingon sila, abli ang portahan alang ka na mo. Tanawa ang 12. Apan mitubag siya, sangay siya, ang pamanhunon. Sultihan do kamo sa tinuod, wala ako makaila kaninyo. Isa kaingon, si Jesus. Wala sila makaila sa mga buang. Wala siya makaila sa mga buang-buang. Busa may advice din niya. Verse 13. Busa pagbantay kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o tagna. Igsuon ko, tataw kayo ang mensahe nga buot ipaabot sa Dios nga kanato. Nga importante kanunay ang pagpangandam sa atong kinabuhi. 1 Thessalonians chapter 5, 1-11. Tanaw na to. Karon mga igsuon may tungkol sa mga panahon o mga petsa dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo namo. Unsa ipasabot? Kung tinuod ta nga mga magtotoo dapat nahibalon ta nga mobalik kayon si Ginoong Hesus. Gabi man gud malimot sa usahay morag malimot ta. Mo nang ginahimo sa world evangelization gina-reinforce ta, ginapahinumduman ta. Verse 2. Kinasayod kamo pag-ayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan sa kagabion. Walay nahibalo. 3. Samtang ang mga tao mag-iingon, kalinaw kasiguruhan. Ang kalaglagan maabot kanila sa kalit. Ingon sa kasakit sa pag-anak sa usa ka babaeng mabdos
og sila dili makaikyat. Kana bitang murag kumpiyansa rata kay murag walay may tabo unya sa kalit lang na kataladman may tabo. Masurprise ta, matingala ta. Usa ta mahibalo nga nay kataladman, dako nagdamage mga minahal. Kaya nga balikon nako, nagdisgot pa ta mahitungod sa pagbalik ni Ginoong Hesus, importante jud ang pagpangandam sa ato ang tagatagsa ka mga kinabuhi. Verse 4. Apan kamo mga igsuon wala sa hangit-ngit aron nagkarong adlaw matingala kamo sama sa usa ka kawatan. 5. Kamong tanan nga mga anak sa kahayag o mga anak sa adlaw, dili kita sa iya sa hangit-ngit, busa dili kita manag-ingon sa uban nga nangatulog kun dili magmaigmat kita magpugong sa kagalingon. Ano yung mga keywords diha? Dili kita mangatulog kun dili magmaigmat, magpugong sa ato ang kagalingon. Verse 7. Kaya ang mga nangatulog sa gabi o ang mga nangahubog sa gabi. Mao di ay. Kaya naada yung mga tao nga maingon, dugay pa kay mo balik si Ginoong Hesus. Mag-inom-inom sa ako. Mataya sa ako unsay ka ng mga sugal-sugal, asa nang dapita, unsay mga kalingawan sa kalibutan. Kaya marag dugay pa mo balik. Igsuon ko, unsa ka? Kung pagbalik ni Ginoong Hesus, masakpan kaniya nga naa sa kahilayan. Dili ba makaingon ka, sayang ang tanan. Malandong ta mga igsoon. Atong tiwason ang pagtuon, ibili nako diya sa Ginoo kay naa man tay given text sa 1 Thessalonians. At sa 1 Peter chapter 4, 7 to 11. 7. Ang katapusan sa tanang butang haduol na, busa pagmalinawon og ang hunahuna o ang pagpugong sa kaugalingon aron kamo makaampo. Are you there? Importante gyud ang pag-ampo. Pero kung saan na ito pag-ampo, kung gubot kayo itong pangunahuna, mao'y hinungdan kinahanglan nga magpugong ta sa ato ang kaugalingon. Labaw sa tanan in verse 8, magigugma ka mo sing maayo, kay ang gugma nagatabon sang madamo nga mga sala. Ni kalitra mag-ilunggo, pero masabtan ra mga minahal. Sa verse 9, pagkabiabi sa sagusan nga walay pagpagulbol, dapat gamiton sang kada isa ang bisan nga regalo nga nabaton niya sa pag-alagad sa iban, nga matutom sa paghatag sang grasya sang Dios sa lain-lain nga porma. Ang ipasabot mga minahal, kanunay tang andam. Ug unsa ang ato ang pagtuo mauusabang atong kinabuhi. Takdo sa ato ang mga pag-ampo, takdo sa ato ang gitun-an diya sa Biblia. Kay mauni mga pamaagi nga mahimo tang sinangkapan sa pagbalik ni Jesus Christ sa atong Ginoo nga mao si Hesukristo. 1 John 3:2 and 3. Sa verse 2, minahal nga mga higala, kita karon mga anak na sa Dios. O kung unsa kita sa umaabot sa wala pa ipahibalo, apan kita nasayod nga sa diha, nga siya magpakita, kita may sama kaniya. Kaya kita makita kaniya, ingon nga siya wow! Ako mismo sa akong pagbasan ini, makapila ko na dasi. Ngano? Tagkan nga mga butang nga wala ko makasabot. Tagkan mga butang nga nakapalibog ka na ko. Kung unsay may tabo na to, wag gud ta mahibalo sa himbit. Ang Dios lang nga makagahom labaw sa tanan mo inahibalo ni. Pero usa ka butang mas gipili nato nga mosalig ngadto sa Dios. Saan kini sa Dios? Nasayon kita nga diya sa iyang pagpadayag, makita nato siya. Ikaw ba wala malipay? Nasa madalig madugay, makikita ka ni Ginoong Hesus. Wow! Ang matagusan nga aduna niini nga paglaong diha kaniya magputli sa iyang kaugalingon. Ingon nga siya putli, kasi putli ang Dios. Balaan ang Dios ang anang nagalagad kaniya magkinabuhi usab diha sa pagpagalaan. For God is a holy God and we should serve God as a holy God. Usa kani kapagdasin. Nya ikapat nga punto nga ebanghelyo sa kalibutan sa ato mga adlaw. Balik ko, world evangelization nakasabot na ta. In our days wala. Atong tunan unsay ipasabot sa ato ang in our days sa atong mga adlaw. Number 1, tuuhi og tumana ang pakigsaad sa iyahang ikaduhang pagbalik. Unsa may tuuhi? Ang pagtuo sa iyon ra, nagtuo ka. Right? Pero dili pa paigo ang pagtuo. Mangutana ko, nagtuo ka ba? Yes! Pero ang pangutana, mutuman ka ba? Kinahanglan ang pagtuo, ang pagtuman, dili ni magkabulag ng mga pulong. You have to believe and obey that the Lord will come in your days. That world evangelization shall be fulfilled in our days. Number 2, conclusion. Ano si conclusion? Naibalo pa kaigsuon nga libo-libo ka mga tao mamatay. People dies
thousands of people dies every day. They shall not go to heaven, that they will go to hell. Why? Because only those who accepted the Lord Jesus Christ shall go to heaven. Bilisayon ako mga minahal. Matag-ad daw daghang mga tao mataliwan ining kinabuhi. Balubak ha, nga dili sila moadto ngadto sa langit, kung dili ngadto sa kalaglagan. Nga naman, ang Biblia nagtudlo nga kadto namang midawat ni Ginoong Hesus, isip Ginoo o manuluwas, maulay mahidala, maadto ngadto sa gingharian sa langit. Ikaduha katuyuan, purpose. Purpose, anong imong gibuhat ni? Nagtanaw ba ka sa mga foreigner nga dunay kwarta? Makasapi ka ba? Sultihan ka igsuon, nahibalo si God sa ato ang kasing-kasing kung sa'y mga tuyo at sa'y tuyo. Ikatulo, direction or direction. Kinsa may mangulo. Pagkahuman sa atong training sa Word Evangelization in Our Days, kinsa may mangulo nato sa pagpadayon to pass the baton, to pass the knowledge, to spread the good news of salvation. Diri ba magtapos ang atong pagtuon sa Word Evangelization in Our Days? No! Kinahanglan magpadayon ka. Kinahanglan magpadayon ko. Oo, lisod ang kinabuhi, pero kinahanglan ta magpadayon kay nganuman. Hapit na mubalik ang Ginoo. Pero nakinahanglan tag mo direct nato nga let's go. Tala. You know, nasabihan? Tala. Ano yun sa Koreano? Aja. Let's go. Kaya naman, sa dili madugay magabalik ang Ginoo. Number 3. Ang pang-ibanghelyo sa kalibutan sa atong henerasyon, gamit ang kaugalingon natong mga kamot. Tanawa sa wikang Ingles, with our own hands. Gamit ang atong kaugalingon na kamot. No. It is only by the help of God. Pinaagis tabang sa Ginoo. But what does it mean? It means what? Unsay kahulugan ni ini? We have to help. We have to contribute. Kinahanglang mo tabang ta. Especially sa atong mga youth, sa atong mga ibatanon. Kinahanglang nga naatay pagabuhaton. Asimbahan nagka mga tao walay pakialam. Pero kung magtanaw ta sa mga tao nga walay pakialam, wa tay mahimo. Pero kung magtabangan na ita sa ginagmay nga kontribusyon, ginagmay nga hinabang para ng world evangelization, matuman sa atong mga adlaw igsoon, walay imposible. Mubalik kayo sa Ginoong Hesus. Jesus is the Christ. Maranatha. Daghan kaayong salamat.